1, 2, 3, go. What's up, breakup? 2, 3, go. What's up, breakup? This is Kuya Renz. Arami, Shalami, Marlisa, Marlene. And welcome back to my channel. So hello guys, maadjong hapon. So oras sa karon? Alas 3. So karon guys, nakita mo jud nato nga natay kauban karon si Maria sa pangalan mo ray? Marisa, murag word ang paglaom. Marisa Aprido. Sa Aprido. Uray, Alingig. Marisa Alingig. Alingig. So shout out ko sa mga Alingig family diha. Kakabaw po ko guys kaya na po ni subscribe na ning follow na sa YouTube nga Alingig family. So shout out din nyo. So karon guys, for today's video is mga dumi kasata? Santol kay ting santol lang balang pud guys. Kini ganina nangadto mi silinganan pero wa man puy bunga guys. Sige tawag ni siya. Sudag espiritu ko sa kamong kauban guys. Kaya baguan ko nung siya nga na ako noy vlogger niya nga gagwapo. Bitaw guys, mga kami nagsantoron guys. Ang kauban sila. So ato nakita pod guys, namis kabasakan karon kay ay shortcut namin dari guys kay doon raman po direk santulan. So amon tan-awon lang po i-check na mo guys kung nababoy bunga. Yung tong silingan to kina guys nga ako ni bunga. So amon suwa diyan. Tinawag ilang basag guys. Napak ni mo lagi nga ni. Hala. Nga napakpak mo na unsay source nga napakpak tungod sa kuhol. So karon din panahon na pud guys is nating tanom na nagrin. Hay snail. Lain mo gunang snail. Hay ana ri golden snail di ay. So ting tanom jud diri guys na makita jud ang green na color na green ha. Ato ni aging vlog nato kay man to guys kanang naay. Wa pwedeng tanom so karon kay na green na jud color. So pag ingon mag WhatsApp ag tao oy lipong. Hala may bunga na santol man lagi. Mama lang lagi. Tulo ako ni kapunuan. Tulo ka punuan ano? Kita na nagpunuan. Usa. Puros green mag color. Dahon. Nakabot. Wala gini bunga siguro lagi ning santula kay ni. Di man og santol siguro ron. Kita man lagi na lagi bunga. Ay kita na bunga. May green. Mga hilaw pa man lagi. Ay kare puti na ni. Pare kare. Kare may kuha kay ato yung mukbang ni for the next vlog. Cha. Mukbang. Ay. Uy na nang tag-isa lim baruy na. Patagiya oy. Nandaan ta mog silupin. Nagda mog silupin makabatan ng mga santuloy boza. Wa mo na nabi-tabi. Buzagan gali mo na baruy mo. Nagsaba ra buya guys. Mana na? Hilaw pa man lagi na. Lami mo gunay mukbang og hilaw. Mamote sa access nang ba. Nagkilo naman gud siya. Ay kuwangan pud hapon giati na. Hay kud sa nagsuman mo gapon. Dadara guys, ako ram sug. Pa ni bunga hilaw pa mo pud ni guys. Hilaw pa pud na ah. Hilaw pa. Aga mong kauban diri guys sa tukan. Bawo pud ni. Kiapil magto nagpanit. Ano ba? Tinlan na mag pandag agip. So next vlog na to guys, nako plano lagi nga magmukbang ta ani, pero lain-lain sag sauce. Lain-lain sag sauce. Ludukin mo. Tamas babaw. Ag tag-ija. Tabi sure ka tamis ni. Nahila pa man ka adyo dai pun ah. Pero na put tatag sa ako an yellow color. Wow. Pwede to ah. O may ubos no? Isa ra buka buok. Ito na. Amat lagi, hari. Andara mo, pabili mo orang takung berabak mo diha. Di, lukso ako. Di oy. Ag tulo ka buok kada kay ag source of income. Uy, lami mo diri guys, kay daghan dai po silang tayo ng mga saging ah. Kabaw mo guys. Tunda nam sunod yung saging. Pero tunda ni sa kailan ka lahir ra magkuan guys. Dahon sa tunda ng sa saging jud nga pure kay gamay. Uy. Hunat man. Uy, na biyabas ato may kuha lang po na gamay ano. Biyabas. Sukron guys, nalas kuan og sa kamay guys og kan pa ni sa laing lugar na ta sa dessert. Ha dessert.
Kala nag-desert di una nanis forest desert jam tama manis. Orange uy. Magubang santulan. Sabi ang ilong ang dako nagilong. Mangita na pud mi guys og laing puan. Matong uban nga uy basak din ako. Ang ay ta masuod nga mag-desert ni has ko jaw. Ano ba dito ra man? Ay tagi. Lana para ba ni abuno na pilit na. Kuja na ang abunong pitsun tina ku Japan. Dapat ni abuno na hilis. Lala. Milara man guys may tubig guys. Way tubig din abuno. Sayang kag abuno ay na depende po sa mga kwarta kay ito pud usik. Uy hilaw pa man ni budere di ay napita. Di pa jud ron ting hinog. Uy bilib sabat jud. Na kunoy has. Bala mo di. Arot tagli Pilipi. Hina-hina tabi na si has mo kisa to ba? Uy, na lagi. Tala lagi. Ano yung minangahoy sa una day? Ano yung mga hoy? Amigo na mga has ani. Ningo naghas ay mga mano ni mga nawangan ina napaakon uy. Napuol na ko naghasig paak-paak. Ano yung may sa una guys pangahoy diri guys. Karon mo kabalik guys kay kaba mo jud mo guys wala ka vlog kay tungod sa ang airpot so naka-move on na baka pug ko pero karon guys wala baka move on kay lisod pa move on jud guys. Sakit pa sa singkasing nga. Nawa na ba marag kidlat ra guys pitik dito muwag kalit manang wala pa ka move on guys. Basta na next month or next week maka-move on ako. Pero karon ako lang magiagbutugan ta guys kay ug mapabilin tagkuan guys ita mag-vlog wa tay videos. Wa tay maipasa. Mana na vlog ko karon ajo. Ay kapag kurente bahala jud mo dia. Ari. Uy! Hikap lagi sila. Sige hikap pilit li ka. Asa man taagi? Ay hindi oy. Labong siguro po diri. Labong. Dapat mag-vlog. I-shit dahil kamot para makita di tanan jud ay no. Yeah. Uy! May mga kahoy source of outcome. Uy, kamo tay una ka dito kung una ka magtan-aw ko sa kamera lain bumag tan-aw ko sa kamo tay una ka kamoy rong kuhitos has. Ang ako una. Mag ako una lain naman di ko magtan-aw sa kay ara ko sa kamera magtan-aw kay atong magwapo dili makita. Uy, asa naman tami? Lagi. Asa ra magsantulan giputod na magsantulan mi? Putod naman siguro. Na Putod na magsanto siguro. Uli na. Sa uli na taro. Nata, asa man taagi hunay baka? Di barok manuwag ra ba? Karabing maramag kanay dagan lain lugar. Asa magtutob serious diha kay baka. Bahala jud mo diha. Wala lagi are. Ni asa raman tami na tas laing kuiba. Uy, ginoo ko mi. Opo. Mo salamat to higanan. Dari ko agi kay kuya kami mi agianan kanay say guardia. Aray. Nakagawas sa bisa mong kuiba. Ay nagsungkod nag-usa ko daw. So karon guys is meron to nakuha karon for today's pang santol. Gamay rin nakuha. So naka-desisyon mi nga. Mulit na laman ni guys kay wa na may punuan na dito gi. Sinso nang mimi di ay, wa pero sa mimi pud gi sinso na di ay. Kapoy ito nga nanay. Nawa jud ay punuan diri na no, ay mo gusto sa una. So ba? Ha? Wala bunga. Mabunga. Kam unhi ka unha musodra ko. Unhi ninyo ba musodra ko? Amas ihid. Itakob na. Amas ihid itakob na. Imbaroy ka mong kaumag itakob na. Oh. Dumi pa di ay bupatay na. So tendiri. So tendiri na may babuang ko ng biyabas man. Ilaw mo na mi. Di sa kumut atubang sa kamera kay unsag na si has dir sa agyana na mo guys ba? Man na hinog. Ay ka na hinog. So nabutas mimi dai hisa ka mo hinog itapat. Bu na kana. Ay ko lang biyabas.
Uy, ano na nga. Bungkol yan. Pwede na magbayabas. Hoy, kuha ka. Butan kita. Ito sa buok. Paman. Ang buta na mata. Ano nakakaya dahil? Ito ah. Kuha asa. Kumbat na dia dahil. Ambil ba? Nagkamalis ko gari-gari. Uod naman ito nakaon na ho. Kaya magdasa sa ganyan, ano na uod. Mamay ganun. Enggak, kebiabas me. Patay, nangaog sa ito biyabas. Tipak na nang Buyag. tinaik ka doon dyan. Buyag. Buyag. Ano mo santol di ay? Bulhog mo mo nakuha oh. Ano eh? Kita ba? Wala ko dyan na happy niya sa nina. Ay ay. Yan, happy sa nina guys. Naso na nag Len. tinukura din eh. Magdugay bambang pisang sumurog. Ay ay! Hapak naman. Kanang agi puy ato sa banang. Ayun na sa kung mag-end. So, kipaningot ako. So mga turo guys, atong video today. Santo for today. So, ayun ako mag-end guys. So, see you for the next vlog. So, atong i-welcome day guys. Before to mag-end, atong i-welcome si kapangani mo day. Ha? Ay, suma. Maria Carey? Si pangan, Maria. Ha? Mayayanis. May tarong ba? Maria, limbaroy, baka lagi. Maria Nisa Alingig Koray. Alingig. So, ato welcome siya kay Kuray alingig. ato igrutis. Matong bagong grupo. So, gikan mo sa igro team. Kan siya igro team. Bitaw. Amo na po siya silingan guys. Yung join na po sa vlog today. Uban-uban na po siya. Si katawa lagi guys. Pero ito na yung nag-iilok guys. Pero si katawa. Ano na si katawa? So, si Maria ato yung welcome sa itong vlog today. So, welcome ni mo. So, before na ko mag-end guys, shout out na po gusto doon Emilio Hospital nga nasa ward. Ba itong warda. So, mga gwapa ka adyo, mga buutan ka adyo nasa doon Emilio nga mga nurse o doctor. So, shout out sa mga nurse sa nasa doon Emilio Memorial Hospital. So, salamat ka adyo din Judiha. So, thank you so much. So, umardo guys. Bye-bye. See you for your next vlog. Bye-bye! Bye!